back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Salamat kami balik ka. Lily, Abi kog dili mo na tumanon ang imong gisaad nga ako ang imong pilion. Abi kog mas pilion mo si Hennessy. Lily, Dili ko nimo biyaan, dili ba? Misaad ka nga bisan kung mahibalik ng imong panumduman. Ako paghihapon ang imong pilion. Ako paghihapon, di ba? Jason. Lily, I'm sorry nga. Nahitabo kini tanan. I'm so sorry. Jason nga no. Tubag ako. Nganong igo lang ko nimong gikako sa gugot kayo. Jason nga no. Oh, hila ka. I'm sorry. Masipot di mo kipasamot. Let's just stay like this. Jason. Dili na ka. I love you. Tasok ka. If only I meet you first. I'm sorry. But you know that I love you. Apan dili pa iko. I'm sorry. You will always be special to me. Umbisan. Oh God. God. This is so hard for me. Bisan, dili na niya kita. Dili ko kalimtan ang akong obligasyon sa atong anak. Oh, Nahibaw ko. padayon pagyapon ko magprotektar niyo. Ninyo. Salamat. Di ka malang masuko. Musukmat na ko. Pasakitin ko. Do it. Hate me. Mahimo ko pagkasilagan ang bugtong lalaki nga nagtudlo na ako sa batuon ka kuma. Gusto gibuhat. Magpili ka na mong duha. Dili ba mong duha mismo kinabuhi? Kung may sadaan man ini, ang kapalaran na tungod kay gitagbo na niya sa dili husto gahi kayo. Baby, I'm sorry. Lily. Gusto ka. Pahimuslan pa na lang ang hikayo na gikauban pa nato ang masakusa. Karon. Jason. Through the years, Chicharon? Mata na. Ni ano ta? Nyambot na di ay ta. Nilagay ko ni mo gihato din eh. Asa man di ay? Dito sa ako yung giabangan. Mingon ka man nga. Mupauli ka na. Kitingalig. Nagpaabot na nimo si Manoy nimo. Mao nga din ay takagiatod. Sige, naog na ko. Nagpasa. Taman. Manaog na ka. Laos-laos ra. Walay kiss. Aw. Anak da ay na. Okay. Mwah. Kalami. Sige, manaog na ko ha. Amping. Katuog maayo ha. Kunon sa may imong mabatian sa gawas, ayaw gyud og gawas sa imong kwarto ha. Bisan unsay mahitabo. Ha? Kayo unsa day mahita po? Oh, wa. Sige na. Sud na dito. Okay, duka na gyud kayo ko. Bye, Chicharon.
chicharon ay kagumkum kaayo. Doy, caring kaayo siya. Ganina, bisan gipali-pali na ko niya, pero ginay-hinay yun ko niya pinakalit. Ay, siya na cute. Siya na dyan ang akong forever. Oh, nakita ka na si Mr. Right. Doy, huwag ko magdahong sa kadlaw niya na. Makaplagan ko ang sama ni Cardo today. Dili ba tanon, pero kwetahan og may auto. Mo na importante. Mga siya na cute lagi. Siya na cute. Manghambog ko ni Manoy. Pukaw na ko ron siya. Ingnon ako siya nga gihatod kog auto dinhi nga may uli dinhi sa ilang lili. Masuya gitas Manoy na ko rin. Na, tayo ba? Hala? Giyon sa panaytuod niya pagtultol dinhi? Huwag mo ko may numdum nga naghisgot ko niya inindapita? Hala? Nga na nagkatultol man siya dinhi? Ha? Hala? Ingon pa bitaw ko. Bright yun kaayo ang akong Cardo di. Advance siyang mag-isip. Only man ka. O pag ganin ako masulti, inindapita, nahibaw na siya. Ay! Naging siya na cute. Siya na cute. Ugo nilain pa. Oh, musod na di ko sa bahay. Uy, unya pagkawon ako si Manoy. O, ahak na. Unsam na ako pag-sud, gawa man ko yawi din he. Dangoy! Ay, suwaya na lang akong sampit si Manoy, B. Taod-taod nang nakasuot si Gina sa gipuyan nila ni Lily o Yaya Taling. Mag-usa na ka oras. Labing siguro, nakatuog na siya karon. Mag-alas 3 na sa kadlawon. Kinanglang buhaton ko ng akong misyon na mawang pagpatay ni Lily o Yaya Taling. Dili may mo maglangay-langay pa ko. Hapit na bubuntag. Og tingalig, may makamatikod ako din eh. Busmurihog na ko. Andamon ko na nga akong pistola. Goodbye, Lily ug Yaya Taling. Promise lagi Manoy, promise din ako nimo. Makauyon ka gyud niya kung makita nimo siya. Ako lagi. Gawas na din sa kong kwarto. Gawas na. Kuan Manoy, magwang siya na ko mga pila ka tuig, pero promise Manoy, gwapo ug macho pag yun siya. Ay, lagi. Dokta na kayo Okay ba ka Manoy? Mas batanon pa magani siya porma kay nimo? Nga, si balik, oy. Mo sa makuros si balik-balik na yung sulti diha. Huwag ka puli. Ay, duka na bagay ko, ha? Ay, duka na kayo kung katuog kanina. Nya karon mukaw pa ka. Hasula, Gina, oy. Tuog na rin to, eh. Asa man? Sa imong kwarto. Nga di ako'y kwarto. Sa man tao ni kuan ay. Awo, dahil, no? Di man niya itong bay. Limot sa nung kuda. Hindi niya lang ko hida tupad ni mo Manoy. Besi bugpi. Oo. Di ko ganahan nga. Madapit ko sa bungbong. Dili masag ko. Nga, saan na ito iniron? Ano niya kas ubos? Di lang kas ubos. Ug ako din ko sa kama. Bibi hawa bi. Hawa. Ay, kumpitara ba wala? Diha ka. Dugay-dugay mo kupot-kupot Gay pa na dyan. unsa man no ni oy. Ay. Kasagad ba na kong malisgrasya rong adlaw ay? Aw disgrasya sabay tawag ani nga tinuyo amay ninyo nga pasakitan ko. Ha? Mga ahak mo. Ay, tuka. Ay, agad ako Manoy. Ay, si Cardo di magadoy. Ay, Manoy, si Cardo di lagi ba? Si Cardo di Manoy ba? Cardo di. Nasulti na ba na ako ni mo na chicharon ang among sangod? Oh, kabainti na, kabainti. Oh, chicharon lagi. Sige. Sige, matog na ko Manoy. Night, Manoy. Night yung mata. Nahapit mo buntag. Sige kag tabi diha. Matuog ka ha? Hilom na. Okay, more night, Manoy. Manoy. Nasaan ka po yan ang style lang. May Manay. pagwa kay style. Unsa na mo sa Gina? Misugot naman ganay ko nga gikuhaan ko ni mong higdaanan.
Sige ka pang saba-saba dia. Daw, Unsa man saba? Dawi man na si Cardo D ba? Cardo D. Si Cardo D manoy ba? Cardo D. Si hisgot Oo. na yang Cardo D. Unsa man na iyang di ba? Unsa na iyang di? Ay, awa ha, awa lagi ka ha. Unsa man di? Wa lagi ta ka mahisguti lagi ani nga ganahan kay ko siyang apelyido manoy do. Nawa? Cardo D. Oo, yung apelyido dugay kay mahurot. Mo ba? Oo, Unsa man di? Unsa man di? Andi anak siya, Mm. kuha na siya Cardo Duhay Buhi. Puli-pulihan lang manoy. Kuan to Cardo duhay-duhay to. Saba ka manoy, ikaw nga naman kakatawa man ka. Nindot ang apelyido ha. Di ba nindot kayo Duhay Buhi. Cardo duhay buhi. Oh, matagbo jud ko. Tagbaw ka na. Hay. Noy, uhaw man ko manoy uy. Uban ni ko dito sa kusina bi. Unsa man sila mga tuhog dali. Pero unta ko ni. Hiram di ay. May nam na kong tubig. Nauli gani ka ni mauli ka dinino nga ikaw ra usa no? Oh, nya. Sa kusina pa uban basig ka. Unsa ka pwede mo dinay duka tam ko dai. Gatod man kong kugod. Ni Cardo Duhay Buhi. Nga na to na. Sige Ay, Uban din ako sa kusina ba? Bala ka! Antugi mo! Ay, sus, oy! Ako na lang, oy! Nakainom na dyan ko og tubig. Ay, oy, may mga gatas nga. Fresh man is this ref. Daghan man di ini. Nya, dili ni mahurot tayo ni Lili ug ni Lula, oy. Manguha ko ani, pi. Ay, kalami. Ay, matuog na gid ko. Inig maminya na unya mi si Cardo D. Ingon sa punya ni ini kapuno ang among ref. Isira ko na og balik ang ref. Ngit-ngit na ba kayo? Ngit-ngit na nga nasirado na ang ref. Ngano kang wa man ko maniga ganina? Maniga naman, wa ko mapasiga sa suga pa. O kasi na lang flashlight sa akong cellphone ang akong gigamit nga nung sa tuwi. Wa mo ko mapasiga sa mga suga. Ay, matuog na ko eh. Ug magdamgo ko ni Cardo D. Ang akong chicharon. Hala mo may miliso sa doorknob sa pultahan. Hala, doon na yun pala. May apik sa pultahan sa kusina. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!